Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ni anata sa ikaupat nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang pahinumduman sa Ginoo sa atong misyon isip mga magtotoo kaniya. Iampo nato ang atong mga kaigsuonan karon nga napakyas sa ilang pagmisyon sa kalinaw. Labi na gyud ang natintal karon sa yawa niining garbo o kapungot na naggubat na intawon. Atong iampo ang mga leaders sa Ukraine o sa Russia na sinabtanay na sila magpaubos sa kaugalingon. O dinhi sa atong nasod, maghari unta kanunay ang kalinaw, kahiusa, labi na niining bag-o na sad natong nagda sa rindas pangagamhanan, atong mga bag-ong government officials. Ato sang iampo ang atong makidaiton nga mga benefactors and donors na siging tabang sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, labi na ang nagsigig palit sa ato mga slots nga unta hatagan sila sa tinuod nga kalipay o kalinaw sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay, kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo muinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, o padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa, ug magsusuka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inikakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili, masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Inang Diyos, pagka makalilisang sa imong mga binuhatan. Pasimbaha kanimo ang tibok yuta o pawitag pagdaig kanimo. Pawitag pagdaig sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan.
dagat ngadto sa pagkamamala. Lata sa suba, naglabang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita, diha kaniya. Nagamando siya, pinagi sayang gahom, hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay, unsang iyang nahimo kanako. Daigo ng Dios nga wala mo balibad kanako. Sa akong pag-ampo o sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo, kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako, upat ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni atong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako, kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang
mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo muabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun mo adto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya nahibalik ang mga kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa og walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang pagpahinumdom ni Kristo sa mga mutuo kaniya, sama nato. Sa may iyang pahinumdom, nga kita di ay himuo niyang mga mamumuo, mga ngani. Kay daghan kuno ang anihon, jutay raang mga ngani. Kinsa may mga ngani, kining nisimba karon. Kinsa may anihonon, kadtong wa musimba. Sa survey ni adtong panahon sa IEC, na pamatud-an nga dinhis Pilipinas, sa mga Katoliko nga 85%. Ang active ra nga musimba matag Domingo naara sa mga 10%. Oh, di mo to. Tistingi og paniid sa inyong palibot. Pag-ihap og napo kabalay nga inyong silingan. Karon ba iguli ninyo? Unya suway og susi kada Domingo niining membro aning napo kabalay pilay mo simba. Bisag ani pa kadinhi duol simbahan. Makaingon gyud ka nga tinuod no sa nakatong malayo-layo. Pareha karon nagmisa ko usa ka barangay dinhi, barangay chapel. Akong gipangutana,
pila inyong population din das mga bata, mga 500, imo sa di pa diroy, pilam day, mga 2,000 pagani ka pindas mga bata. Nya ang nanimba wa kabot sa gatos. Nya katong misaha para tos tibuok barangay. Nako pertig yung dakua sa inyong anihonon. Dako kayo. Ang pangutana kinirong nanimba tinuod ba ka ni nga mamumuo? Kinsa ninyo dinhi ang musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo? Taas ang kamot. O tanawa, tulo ra man gani kabuok. Nya hinay pa jud kag inisahan, ana pa gyud. Ako nakita tulo ra kabuok. Ambot ang choir gani wa mo isa. At di isa de, wow, ako kabantay na. Ato daghan-daghan ra dito. Pasabot ni inisad karong nanambong, wa sad ni siguro. Wa gani kaabot og 10% ang gusto yung muani. Kay ang tinuod nga mga ngani dili lang ang nisimba, ang mituo sa Ginoo, mga magtutuo, disciples of Jesus. Mao na nga ang iyang disciples duha man na kahutong, ang 12 apostles na disciples to apostles, ang iyang yung most trusted nya dayon kadtong 72 nga mo'y gipadala karon, 72 nga disciples, mga faithful disciples, iya na sang gipadala. Naata na bilong ana, wa naman ta mabilong sa 12 kay special man tong 12. Arita mabilong sa 72, symbolic sa atong tibuok ng magtotoo. Sige, kadtong wa mo isa, mga disipulo mo siyawa. Lagi. Kay ang tinuod nga anihonon kanang mga taong giharian sa yawa. Ang mga ngani kanang mga tao nga giharian sa Ginoo. Sige, tagaan ta mog second chance. Basin pa day mausap inyong una-una. Last chance na lang niya. Kinsa dinhi ang musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo. Taas ang kamot. Maayo. Ubay-ubay na. Jutay na lang ang wa mo isa. Pasabot, di pa to sila musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo, posibleng mahimo silang mamumuo sa demonyo. Karon kinsa may mamumuo sa Ginoo nga tinud-anay, unsa may una niyang sugo, insiya pagdala gyud mo pakigdait, bisag asa mo muadto ang isulti gyud pakigdait or kalinaw. So magdala gyud kalinaw og pakigdait. So kamong tanan nga ni isa karon, igadto ninyo, iguli ninyo pakigdait gyud ha. Kalinaw ngadto sa inyong mga silingan o kauban sa balay. Kamong mga ginikanan, kung magyaw-yaw na mo, unsa may inyong gidala, pakigdait o kagubot? Naay na mo pagyaw-yaw, makigdait na mo sa inyong mga anak. Kamong mga anak, igabot sad sa inyo, adto ra mo magsigig tan-aw ng cellphone, di gid mo manghugas, di gid mo manglaba, di gid manglimpyo, nya dagko pa kay mugkaon. Unsa may inyong gidala sad ngadto sa inyong ginikanan, pakigdait o kasuko? Murag kasuko gitingali da. Maglagot man to magtan-aw ninyo. So makigdait ganita pasabot atong tagaan sila og nindot nga batasan, nindot nga naong. Sige, lingiay mo tupad. Sugdi ko na be, tagaig nindot nga batasan, ing na friend na ta. Friend na ta ha. Friend. Sa to pa makigdait ka kay friend man, friendship. Ana, kamong mga asawa, friend ba mo sa inyong bana? Kani, wag ni siguro yun. Daghan kayo, mga asawa nga inimi silang bana. Kamo sang mga bana, unsa man, friendship mo sa inyong asawa. Usahay ra gyapon. Na, ayuhag yun, pakigdait. Ikaduha, nga timaan nga kita mamumuos Ginoo, di gyud kuno ta magdag kwarta. Way kwarta hay. Siya ay mo pagdag kwarta or sudlanas kwarta.
So, kung nagdamo og kwarta diha, ihog na tanan sa kolekta. Aron iniglakaw na ninyo, wala lagi mo'y kwarta. Unsa may inyong gida? Ginoo. Ginoo ra gyud inyong dadon. Kay ang kwarta di man naman luluwas. Ang manluluwas ang Ginoo. Kanang kwarta makadaot man gina kun imo nang dadon-dadon na sigihan kag tan-aw sa mga kawatan. Tan-aw, daghang kag kwarta kuoton. Kwarta di masuko na sad ka. Awa na, impierno na. Or parabol raman sa ni mura man ni siya kana ganing singan ana pasumbingay. Pasabot ayaw gyud pagsalig sa kwarta nga maoy makaluwas sa imong kinabuhi. Kana mo na importante kayo. Ayaw pagsalig sa kwarta nga maoy makaluwas. Unsaon man ang kwarta himuang agianan sa imong pagpakigdait sa imong silingan. Kana nindot kay na. Unsa may bunga kun ato ning sundon matod pa ni Kristo muramog mga karnero nga gipadala taliwa sa mga lobo. Unsa man i-abuse ta, pasakitan ta, insultohon ta sa mga taong dili pa suod sa Ginoo. Pero kay anihonon man, ani lang yun. Sa una mananggi mig mais may amo dito, mananggi ba? Mais. Mga samad ni usahay sa kanang iya bitang kanang inigana kanang iyang kilid, sakit man na. Oh, na masamad. Pero sige lang yun. Ani. Maani yun tanan. Maani yun. Katul kayo. Kay porting daghanang dapaw. Ani lang yun. Makakaon yun. Agwanta ba? Muna yung Kristo, gipadala ta mo samag mga karnero ngadtos mga lobo. Insultuhan ginoon mo primero. Pero sige lang. Usa sa atong mga modelo karon sa pag-ani sa mga anihonon, mao si Bishop Chupilo Kamomot na karon Venerable Chupilo Kamomot na. Ang tanan kunong kolekta adto simbahan, iya ginang ipanghatag ngadto sa panginahanglan sa simbahan, labi nas mga kabos. Ingon ana siya ka, grabe mo ani, motong nasuod gini siya maayo karon santosono na. Kaning Venerable mao na ni ang first step para mahimong full-fledged nga santos. Ang sunod ani beato or beatification. Nya ang sunod ayon sainthood. So na siya sa nasud na siya sa official step para mahimong santos. So ang ayan tang magpasalamat, mao nang magpasalamat gyud ang Archdiocese o iproklamar siya aron mahimo siyang nato nga modelo sa pagkamangangani. Di ako'y letter diring nadawat gikan sa iyang namugna, usas iyang namugna ang mga congregation sa mga madre kaning DST, Daughters of Santa Teresa, of Saint Teresa. Ang letter July 2 gahapon July 2, 2022. Akong basahon na. Ano na ba diyan? Ibutang ang litrato ni Bishop Chupilo Kamomot. An appeal for financial assistance for the solemn thanksgiving, mass, and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chupilo Kamomot. 2. Gi-address ni siya all territorial and online parishioners of Reverend Father Crescenciano Ubod. Sikat kita. Bati apil mo ani ay. Awa. Ako si Reverend Mother Maria Luella Grace L. Boscato, DST, Mother General sa Daughters of Saint Teresa, usa ka kongregasyon founded by Venerable Chupilo Kamomot. Nagpasalamat sa Dios sa dakong grasya nga iyang gihatag kanamo o kanatong tanan sa pagtuboy sa Santo Papa Pope Francis ni Archbishop Chupilo Kamomot as Venerable last May 21, 2022.
Tungod niini adunay solemn thanksgiving mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Teofilo Kamumot karong July 27, 2022 nga pagahimuon didto sa New St. Teresa Chapel sa DST Compound, Valladolid, Carcar, Cebu City. Uban sa pagtugot sa Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma Didi, we organized a committee og ingon man usab sa pagpangayo og tabang finansyal sa mga tao nga adunay malumong kasing-kasing tungod kay usaman kini ka archdiocesan event. Sa paghimo namo sa budget, mi come out nga moabot og around 7 million pesos ang kinahanglanon para sa maong kalihukan. With the time giving nga haduol na jud kaayo, maglisod na jud ang among community pag-procure ani nga amount, since si Father Crescenciano Ubod proven naman abi na kog proven naman sa kabagag naong proven naman sa pagtabang sa mga dagkong archdiocesan events like the construction sa Capilinia de Fatima o sa consecration rite. Niini, kami midangop usab ni Father Siano o muhangyo ninyong mga parishioners, online and territorial parishioners to help us provide the necessary financial budget for the event in honor of Venerable Teofilo Kamumot. Sa katapusan, kami nag-invite kaninyo sa pagtambong ni ining talagsaon o dakong event sa atong Archdiocese of Cebu. Daghan kayong salamat in advance sa inyong pagtabang kanamo. Kami manghinaot nga ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang tuburan sa grasya, magpanalangin kaninyo og sa inyong banay sa kanunay, og ingon man usab, si Venerable Teofilo Kamumot maghatag unta sa iyang amahanong panalangin kaninyong tanan. God bless you all. So gikanin ni Mother Maria Luella Grace Buscato, ang ilang Mother General karon sa DST. Sugot mo aning sulata dili? Hinay man. Mo dawat mo aning sulata dili? Kana mo na mo dawat. So ako mo dawat pud ko niya akong i-declare karong Domingo ha nga stop usa nato ang ato dinhing DOPS ang para sa atong parokya kay archdiocesan man nga event mo supersede ni sa atong panginahanglan. So stop usa nato hangtod mahuman ning maong project. Nya sugod karong Domingo ha, magbaligya tag slots. Bag-ong slots. Ang iya aning abbreviation kay HGVTC. HGVTC. Healing Graces of Venerable Teofilo Kamumot. HGVTC. Tag 1,000 gyapon per slot. Nya 7,000 ni ka slots. O gusto mo kay gaawas-awas pa manirong grasya ni Venerable Teofilo Kamumot, pamalit dayon mo kay basig mahutdan mo ani sunod semana. Daghan magiging mga adto dito, magsigig higdaan ang yang lubong. So kutob mo palit ani do na namoy healing graces, healing body, spirit, relationship. Maintang mo palit ani si President Putin o si Zelensky aron mahil sa dangila karong gubat, no? Anya mamalit sa ani ang atong mga bag-ong na pili nga mga opisyalis o ang mga nangapilde sa politika aron mahil sila sa ilarong mga hinanakit sa buhay o maka-move on. Na si Bishop Teofilo Kamumot or karon Venerable Teofilo Kamumot dako kayog ikatabang. So open na ang atong slots, 1,000 per slot o niya HGVTC.
Usba kunog yaw-yaw be? HGVTC. Ang meaning, Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. So atong pakpakan ang DST sa ilang buhi kayo. Mao pa ni sila ang congregation nga dinhi na founded sa Cebu pero gagikan gid Cagayan ang iyang root. Karon founded diri gid ni Tobo, tuasa ni sila yung mga branches sa ubang mga diocese or mga igsoon, pero nahimo dayon silang pontifical right tungod sa kakusog sa ilang bukasyon. Daghan kayong bukasyon nga epektibo kayo ang ilang apostolate dinis atong archdiocese o kasilinganan. Kita mo na mga madriha kanang brown ba? Brown ang ilang kuan. Mura sila dahong laya pero buhi kay kasing-kasing. Brown. Opposite po na sila sa kaning kang kang Monsignor Crikenbeck, kanang green. Mura sa dahong lunhaw. So green o brown. So kani sila brown eh. So ato ning dawaton ha. Nya ihunong sa nato ang atong dopes. Ato lang gining isakripisyo. 12,000 mo to atong target. As of yesterday, nakabaligya na ta sa atong dopes og 10,199 slots. So 1,000 na lang kapin pero nasa diay mo padayog palit sa dopes nganong di man dawaton pero officially ato lang sang ihonong, pero ang final counting ani karon pang Wednesday ang atong final counting sa dopes. So 12,000 may atong gitarget para makastart ta sa atong construction, hopefully basin pag madali ra ni kahalin ang kang Bishop Chupilo Kamomot. Unahon tani kay karon na ning July 27 nya maikog punta sa atong archdiocese labi na ni Archbishop Palma nga mi initiate or mi tugot nining maong Thanksgiving event nya wa nya tay ika-support. Hibaw ko wa gyoy lisod basta magkasinabot lang ta, no? So HGBTC slots. Ako ning giapil sa kong humili ngano man matod pa sa Ginoo, ayaw mo kalipay kung makapawagtang mog mga yawa, makaayo mog mga masakiton. Unsa may atong ikalipay nga masuwat ang atong ngalan didto sa langit. Masulat ba ang atong ngalan didto sa langit? Si San Pedro o si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa niingon siya, patay na ang kalibutan para nako og patay na sad ko para sa kalibutan. Unsa may buhi diri nako mao si Kristo. Kanang kwarta, kanang tanang mga kwarta dili na importante kun way Ginoo, wa gid nay value ang kwarta, balay, sakyanan, dungog, wa gid nay value basta way Ginoo. Muna si Bishop Chupilo Kamomot nagpakita niini. Og kita sad mo ambit niini aron mahimong mapuslanon ang atong paggamit sa kwarta. Mahimong makaani og daghang kalag. So pangimbitar mo og mga kalag bisag ka nang wa mo simba. Ingna pamalit mo slot para ni Bishop Chupilo Kamomot aron do na mo'y healing graces. Dili lang physical, galabi giron ang healing sa atong spiritual sicknesses. Malig-on ta batok sa mga atake sa yawa. Aron human ini makaingon gyud ta diri sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo uban ang kasadya. Sadya gyud. Karon ang Ukraine nisinggit in town, nisinggit uban sa kasubo tungod sa nangamatay nga mga mahal sa kinabuhi nga nangaigo sa bomba o mga bala siging gubat karon. Di na mo'y nindot ang pangandoy sa Ginoo musinggit ta tungod sa kasadya, tungod kay nagkahiusa ta, tungod kay nagtinabangay ta, tungod kay naghigugmaay ta. Sige, manindog na ta.
Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamlitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Ebanghelyo nagtug-an kanato nga ang Dios nagpadala kanato isip iyang mamumuong. Busa, masaligon kitang mudangop kaniya og mangayo sa mga grasya nga atong gikinahanglan og moingon kita, Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kaparian ug sa katawhan, kansang tahas mao ang paghiuli ug paghiusa nga mulahutay sa misyon nga gisugdan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang kanila nga niningkamot nga managdait ang katawhan, nga giyahan nila ang kanasuran ni ining gubot nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga nabalaka o gikapoy, nga ang grasya sa Dios mulig-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kahapsay ug pagsinabtanay diha sa kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa atong kaparyentehan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan og magbubuhat namong tanan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi sa ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Iti ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkamamumuo sa Ginoo, laborers of God. Nga ato lang buhaton, magdala gitag kalinaw kada adlaw sa tibuok natong kinabuhi. Unya dili ta magsigig higugmas kwarta, isip manluluwas. Atong gamiton ang kwarta aron pag tuman sa atong misyon sa pagkamamumuo. Salamat sa atong mga kaigsuunan ngaming alagad nato dinhi. Ginamit ang ilang tanan na abilidad, ang naadihas gawas, atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, nga nahimo sad natong mga frontliners, ang atong mga PYCC, nga mao'y atong shirits, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong IT, ang naglimpyo ining simbahan usab, ang nag-decorate niini, ang atong mga Heavenly Joy sponsors for this week, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, niya labaw tanan ang atong mga nihimo sa ilang formal offerings, nihatod sa ilang mga gasa nga ni sa atong mga baskets, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sa ako nang gikaingon, ang atong halin sa DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction para sa atong mga projects, niabot na as of yesterday o 10,199 slots. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Niya ato sa ni siyang hunungon kay atong i-focus ang atong pagpamaligya og slots para sa Thanksgiving sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamumot. Niya ang atong slots nga ibaligya tag 1,000 mao ang Healing Graces of Venerable Chupilo Kamumot or HGVTC. So sugod na mong palit karon ay basig sunod simana wa na niya amoy maabtan. Hot cake maguniron kay kusog ayong healing ni Bishop Chupilo Kamumot. Dili gid hinoni mo honong pero naagyoy nindot kay karon kay special pa kayo ning maong kalihukan. So pipila lang ka mga pahinomdom. Una, padayon gyud mo og tabang sa atong upkeep diha sa gawas, hatag mo og love offering, labi na mong naay sakyanan, inigagi ninyo dire sa atong diha kilid. Ikaduha, sunod gyud mo sa asa mo palingkuron sa atong mga asherites dinhi. Hapit na nato tangtangon kining mga arrows sa atong salog nya. Ayaw ninyo hunonga ang pagsunod sa atong sistema dinhi. Mao na bisag wa na diha ang aro, mao na ginay atong system sa pag-offer, sa pagkalawat, ana, no? Kaduha ay katulo ang inyong mga bata nga dadon dinhi nga dili pa relax kaayo sa atong formal nga kaning kuan, worship, pasabot magsige pagtabi-tabi, singgit-singgit, hilak, katawa, dagan-dagan, nga di kapugnan ba? Dili man na siyang hilad, dito las gawas dadao sa niya. Og maatsyo na sila, mag-anam na sila ka-formal, diri na sad sa sulod. Kay ito ang gyapoy Ginoos gawas, pero dito lang sila usa pa, huygoa. Minimize lang sa distraction. Kay bisan gani guway magtingog-tingog, ma-distract man gani ta usahay, tungod lang ana mga sinuloban.
Samot na gyud. Hasta pare maunag ka distract. Samot na gyud magsaba-saba. Naunsa mo diha? Siyunan lang mo da. Una ay kay mo patuyang og sulob ha. Anang inyong mga sinuloban in town, labi na mong mga babae. Ay okay, di gyud na okay gyud no. Mga laki sad ay sa mo palabi og pabadoy dinhi sa sulod. Ay mo pag short, ayaw mo ana magisi-gisi. Kuan ra kay na over kayo nya kana mga daghan kay mga ariyos nga mga laki nga bitay-bitay na yung dagko na kay lungag dire tangtanga lang usa na inigsod ninyo dire kay wa ta makinahanglan dire fashion show nang inyo mga kuan ariyos perting daghana kuan lang ba kanang simplicity amo sa mong mga babae kanira ba sa mga babae daghan sa kay usay ariyos maglinya sa dinhi ba nya dire daghan dire way ariyos nya diha dire daghan kayo di na gyud balanse ang kinabuhi no mao naman ay uso karon yawa-yawa ba mao na ay uso karon so ayaw lang sa kay palabi ato nang i-welcome pero ay lag palabi so salamat kay ninyong tanan og manghinaot ko nga suportahan gid nato ang DST, ang Daughters of Santa Teresa nga mao ang religious congregation founded and guided by Venerable Chopilo Kamumot nga mao'y nagpasiugda karon sa Thanksgiving. Manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalsa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.